dali diha nangayana man imo kay ba. Ito ta kayo ng palampan kay nag-upi na ang asin sa palampan. Pagkulpuran ka. Ano taong ka oy? Ako na ni nagbabag pa din mo nagbuya na. Ako dali kay ko makailis. Ika dugay kay sige pa kag maskara si Munong. Kasi kung sao ba nimo ka ana-ana ang lipstick, di good na mausap na nga. Kumaon na gina nga, maon gina. Anak pug ka ana. Mano anak mo abot sa naw nga atong gisgutan ang atong pagkalangayan man imo. Nangayan. Sige nga ton tayo jong dia. Ikaw pwede pagkalangayan na bitaw. May mo nga adto na ta. Ikaw lingkod pa ka. Unsa man gipaabot Di mo? ako naman ako kilis. Ika dugay kay ka mag-ilis. Yan apay magsige pag anak pahit. Sus, ngano magbuot man ka? Nga may na lang na magwapa ta. Guwapa ko. Ora ni maglakaw ba? Magsige taglalis ani. May pamaulil ta. Ang langayan man kaayo ta. Na magbugal-bugal pa jud ka diha. Kipaw pa nga gusto tang maglingaw-lingaw. Mas malingaw-lingaw na noon ta. Mabad mo daw ta nimo kay. Lagot ko nimo. Parte mo sus. Lagot ka oy. Taon. Ang imong naong ba di na madrawing. Lagot sa nang imuha. O, sige na. Saman mo Sige na. padayon ta. O balik ka sa agi. Di usa ta mo padayo maglalis sa tadaan diri harog abot ito di na ta maglalis. Di ko ka promise yun ana. Kakibaw na gani kung bakba. Pasawas makasukod na ni. Ah. Dugay na gani mo undang. Ay mo baba may tahion. Soye, sige soye tahi ko no. Nasos. Nasos. Kana 24 bagang nimo. Na may naik ka pangag ka ang 24 bagang nimo. Paano pa kung bagang 12 ra pud ka buok? Oh, dosir yay. Ay ayo pagbutbuot. Usa man padayon ta dili. Maglalis sa tadaan usa ta man lakaw kay dito mauwaw ta. Kamaudi, bagang tagnaw. Ya, totoo kay lagbaga, di ba? Tanang babae mga kita ani, sos baw lang. Magpangurog. Oh, magpangurog sa kahadlok lagi. Di, oy, ganahan jud, ganahan. Ganahan. Sus, kanang imong style nga makapumot. Ay, uy. Ay, guapa. Ay, guapa. Ay, thank you. Chris. Ay, Chris, ay, abuy. Sa mo pagdali, sa mo manglakaw ta dili. Ay, mulakaw tayo. Ay, Labot mo. Ginagawa mo. sige, tagap, uy. Nasuko ka? Nasuko ka nga akong gitagan? Nakasuko ka, nakapunit ka? Ay, katong sige. Naglagot at sukunin mo, gamay na lang siya ka na ko, Jod. Asod, ika pa. Hoy, asa bang ka? Asa ka ba? Asa ka? Uno, masabi ka muna, asa ka? Panak ka sa putapot. Uno! Sa putapot ka ba? Mura ka gwapa. Sige, tinawag ko katungod, sapot-sapot kay imuha kong asawa, lintik. Matun ni? Ano na yung masok ka ang ipunit? Ako ni tagak balik. Naghilab ka na kong bago. Mao dyan na, insakto. Wala na, tara, mangulit, tara na. Mga sila mga gamay. Tara, hindi ko kasi lingiling. Tara. Ano yung masok ka nga? Kunkuan sa bag. Ipunit ka naman ito na ako. Ibo ka gentleman. Ayaw lagi tagak lagi nung puniton. Salamat. Tuy, kung sama to. Nasuko mo nila. Ayaw tagak pakai puniton sa. Wala mo gusto na ako kita angkat. Nahog lang ito. Ay, tata,